Naku ni mong gaya sa yuta ron. Sapang ni na ron. Manigo ni ron. Naagi masuko nga mo agi ko diri ron. Ratratan ko na ako ni masinggan ako ron. Hoy! Nganong naman ka dire? Ha? Anak ko, nganong nakatire? Na ako dire kay na ako dire. Ngano man? Mao gani, nganong nakatire? Mao ganing na ako dire kay wala man ko dito. Mao ganing wala ka dito, nganong naman ka dire? Mao ganing na ako dire kay wala ko dito. Sa problema nimo di ay? Wala man kay problema. Nangutanan ako, nganong wala man ka dito? Mao ganing wala ko dito kay na ako dire. Pagkon man tikaw ron. Mao gani, nganong naman ka dire? Buset malagay ka? Ikaw, ano naman ka dire? Na ako dire, kay ganyan ako dire. Ikaw, anong karon naman ka dire? Karon na ako dire, kay karon naman ko naabot dire. Gani, karon na ka naabot dire. Anong karon na ka naabot dire? Kay bago naman ko naabot dire. Asa man ka naabot dire? Dire god. Alangan ko asa man ko maabot, alangan ko sa iyong balay. Suna karon dire. O karon ako dire karon, ngano man? O sige, balik to sa pungutana. Nganong naa ka dire? Kapila man kagipanganak, ngano di makakasabot? Kasabot mo ko nimo, ang ako lang gustong maibalan, nganong naa ka dire? Maglaruhanay daw tabi. Ako, na ako dire. O naa ka diha? Dayon ikaw, napo ka dire. O naa po ko dire? O karon, nganong naaman ta direng duha? Bitaw sa? Ngano man lang natang duwa dire? Pangutanay mo kaugalingon.